Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya. Ug mo ni ang atong leksyon karon. Ang sentence patterns. So kung familiar na ta sa mga parts of speech, like noun, pronoun, verbs, ug uban pa, na tayo magamit para maghimog sentences, para maka-communicate ta in English. And para mas dali ta makamugna og sentence, ato ang i-familiarize ang sentence patterns kay pareha sa pagpanahi nga kung naa kay patterns, mas dali na ka makamugna og singina, mas dali pud ka makahimog sentence kung familiar ka sa mga sentence patterns. So naay daghan nga sentence patterns og ani nga video ato lang tun-an ang mga basic sentence patterns para maka-guide unsaon pagmug og lain-lain nga mga sentence. So mao ni ang sagad sa mga sentence patterns. Natay pattern nga subject plus verb, napoy subject plus verb plus direct object, napoy subject plus verb plus indirect object, napoy subject plus linking verb plus noun, napoy subject plus linking verb plus adjective. Sa subject o verb pattern, ang verb nga gamiton nato dinhi katurang mga intransitive verbs. Mao ni mga verbs nga dili sundan og noun or pronoun as object nila or tigdawat sa ilang action. Unya, from this basic pattern, pwede nimo siya dungagan og mga laing words nga mo modify or mohatag og specific nga information about sa verb or sa subject. Pareha di aning she cried last night, na atay last night nga ni modify sa verb nga cried. Kaning we are running. Pwede naman siya sumpayan og towards the goal. So ni modify na siya sa action. They will surely go instead of they will go ra ibutanin mo adverb na surely. So kaning mga basic patterns mo rin siya forma sa imong kwarto nga pwede nimo siya butang mga decoration para mas munindot siya, or ikaw nga magbutang og makeup para mas mugwapa. So mo gamit lang tag adjective to add more information, to modify the subject, or adverb, no? To modify the verbs. Ang sunod natong pattern is subject, verb, direct object. Ang verb na po nga gamitin nato dinhi gitawag na og transitive verbs kay naa naman siya direct object. Now, ang transitive verbs, maraming mga verbs na naay object or mga nouns or pronouns nahitabuan or nakadawat sa action sa verb. Mao mga verbs pod nga pwede himuan og passive voice, pero dili sa ta maghisgot ang passive voice. Mo focus sa lang taaning sentence patterns. Nga subject, transitive verb o direct object, or ang direktang nakadawat sa action nga gipakita sa verb. Pareha aning mga examples. Unsay na lost? Ang bag. Unsay gikanta? Ang anthem. Unsay nahuman? Ang homework. Unsay i-open? Ang door. So, ano yung mga direct object? So, basta naa gani nagsunod nga noun sa verb, usa na siya ka direct object. Ang verb, usa na siya ka transitive verb. Unya, from this basic pattern, pwede tang dugang na po ang mga words na maka-expand sa atong sentence. Ang atong subject, verb, o object, pwede na ito gamitan ang words na mo-describe nila. So, makagamit ta og adjective sa subject o object, nga makagamit po ng adverbs sa verb. Parehaan yung mga examples. Ang girl, pwede na ito siya i-describe na little girl. No? Ang bag, pwede na ito siya kuluran, purple bag. Ang anthem, pwede na ito i-describe as national anthem. Ang students, pwede na ito butangan o grade level. Ang homework, pwede na ito i-describe, i-modify. Ang sa nga homework, science homework. Ang door, pwede na ito siya i-describe nga back door. Butangan ito for you. Nadungagan siya mga words, pero the same ang iyang sentence pattern. Igo lang tang ni-describe sa subject, sa verb, o sa direct object. Now, aduna po tayo laing sentence pattern nga pareha atong ganina, pero kani duha ka buok ang object. Ang usa indirect or kasagaran mga tao na nga mo receive food sa action. So, kinsa ang nakadawat? Parehaan yung mga examples. Ang verb has given.
Kang kinsa gihatag? To me. Unsang gihatag? Money. Ang verb po diri nga is telling. Kang kinsa giistorya? To her. Unsa giistorya? Ang story. The same sa verb nga showed. Kang kinsa gi-show? Sa mother. Unsa gi-show? Ang artwork. Ang verb po nga will write. Para kang kinsa gisuwat? To him. Unsa ang gisuwat? A letter. Og the same sa ubang sentence patterns nga naisgutan na nato, pwede nato ni siya i-expand with adjectives and adverbs or mga words nga mo describe o mo modify sa mga nouns nga gigamit ug sa mga verbs. Another pattern is the subject linking verb complement. So ganina ang patterns ni gamit og intransitive o transitive verbs. Pero karon ang linking verbs na pod. Mao ni ang mga verbs nga dili magpakita og action unya sundan lang siya og noun or adjective. Kay ang complement mudugang ra ning information about sa subject, dili ni siya modawat sa action sa verbs. So to be specific, pwede ta maghimo og subject linking verb noun pattern. Ang mga linking verbs nga magamit nato ani kasagaran ang mga linking verbs nga be verbs. Para anang am, is, are, was, were, o ang ilahang lain-lain nga forms sa tense. Para ang present perfect nga be verb, has been, or are, and is, and future pwede will be. Kunya ang nagsunod nila mga noun, para aning my teacher, family, girlfriend, your partner. Pero wala sila modawat sa action sa verb, kaya wala man ni action ang mga be verbs. Nag-connect lang sila. Kisa man si teacher, si he. Ang family, they. Ang girlfriend, she. Ang your partner, the guy. So, iyarang gi-connect ang subject ug ang noun nga ni complement or ni kompleto sa meaning sa subject sa gipasabot sa subject. So, mo na siya ito og linking verb. Pwede siya sundan og noun. Mo niya nga ito ang pattern. Unya, the same sa ubang patterns, pwede ta mo expand na pod ani using adjectives o adverbs. Kaya mo man siya gamit sa mga adjectives o adverbs pang expand sa sentence. Paghatag og more information sa mga words, sa mga nouns, sa mga verbs. Nga dili kinahanglang mausab ang pattern, mo expand lang. Para aning teacher, giduwagan nimo og English teacher. So, dili na siya unsa nga teacher, gi-modify na siya og English. Yeah. Butan nimo og adverb, gikan pa sa 7th grade. So, ang family, gihimo nimo og the Addams family. Ang girlfriend, imong gi-describe nga caring. Ang guy, imong gi-describe nga tall. Unya, unsa nga partner, dance partner di ay. Kani po ang subject linking verb complement nga pattern. Pwede po og dili noun ang sunod but adjective. Pareani, ang is gisundan og handsome. Ang looks, pwede siya gamitin as link verb, gisundan og adjective. Ang present perfect sa be verb nga have been, gisundan og adjective nga sick. Ang future form sa be verb nga will be, gisundan og adjective nga okay. Unya kaning mga adjective ni complement pod sa subject. Ang handsome, ni complement sa teacher. Ang pretty, ni complement sa girl. Ang sick, ni complement sa subject nga I. Ang okay, ni complement sa subject nga everything. O the same sa ubang pattern, pwede na ito siya i-expand, magamit lang taog adjective or adverb. Ang noun nga teacher, ato siyang gi-modify nga PA teacher. Ang handsome nga adjective, atong gi-modify gamit ang adverb nga really. Ang girl, gi-modify nato with new, in class. Is so pretty pa jud. Ang verb nga have been, gihibutang nato never. Have never been. Ang sick, terribly. So, wala pa jud ko na terribly sick. Ang everything, gibutang pa jud mo, unsang everything in life. Yeah, ang okay, gibutang pa jud nimo, gisumpayan pa jud nimo og eventually. Pero kaning tanan nga gipangdugang nimo, nako di ay wala naka-affect sa subject linking verb adjective nga pattern. Again, mao ni ang mga basic sentence patterns nga pwede na to sundon para makamove na ta og mga
sentences. Subject plus intransitive verb, subject plus transitive verb, indirect object, or subject plus transitive verb, indirect object, the indirect object, or subject plus linking verb, sundan og noun, or subject plus linking verb, sundan og adjective. Ug mo to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo nga video lesson, please i-share ni sa uban para maka-learn pod sila. Please put kog like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa na ako puhon. Daghan, jud kaayon salamat. Have an amazing day!